Manang Biyana! Ala, sumrakahin na rin ang meriendata. Ang yaman na, mamiling. Sa bali man ang alalaki ay tinsangpot mo dito'y balay, Mileng. Ni Manang Duminggamot, masapul pa lang ay bagang mayamo, dayta. Apay, nag-break kayaon kiniskaw. Nag-break kami dagsapa, Manang. Agasam dayta. Naglaka ka makasapsapol itinubyo ading ka. Uston man, kababain mo kinihinray. Tilay bagbagang mo. Ay nahinray, pasensyakan iti panagsasaok. Ngam na sa isaya at mumaamwam ti aramid to'y kabagis ka. Itatana sa papay. Iagsusukat dagiti nobyo na. Pasaray aggigidan pa'y no daduma. Well, awang problema. Nga oray naglaka ang maumuma iti lalakay. Ang mga numadamdama, sinaan na kamot. Akas iti inaramid na kadagiti daduma anubyo na. Saan? Hindi na gano sinaan ni Mileng. Oh, nga ta. Well, Kat nubulili kung to'y kabagis ko. Anya kamitan, Manang. Di nakpaibayinan, Mike. Nala, ingka kaglutom ta dito yung mga ni Henry. Kwarta man, Henry. manyo? Oray 500. Paggatang ko man iti underwear ko. Agratratik mga minamin nga underwear ko. Agka. Ay, agyaman na kain na. Ay, adapay ko ma-order kiti online. Ngaminton maminsanan. Kaanot swildom aya. Ito katapusan mo na Sige, uraya ko. Barang ikanak tumanon. Ha? Oo. Awang problema. Basta ada. Ay, agyaman na, Henry. Siguro, dakdakkel to titid mo no katapusan. Saan la 500? Una. Basta ada mo base. Dadapay kami. May bayadak. Alon ko, Mileng. Ay, mangilasin ka asiko dun ay titid mo kanyak. Henry? Ay, nagbayag mo na yataon. Asino, uraya, Mileng. Ni Henry, kuna na nga umay itatayag na ti allowance ko nga mawamatan. Ha? Allowance? Ikan na ka iti allowance mo? Kawan na, Manang. Rumbang lang ay kan nakiti allowance ko ata. Nubya na nga rod. Anya? Adamat sukat tititid na kwarta kanyak. Sukat na nga? Basta sukat na. Apo damagang pailaang mo. Amumlatan Ay naading ka, makiasawa ka laangon tapno agtalnakan. Manjak nga rod. Agpapasak pa'y ngagbalasang. Kaya't ko pa'y tag-enjoy, Manang. Ay na, bakit ka nabalasang? Ngam aginjoy ka pailaan. Makiasawa ka kitdain. Ibagam kinihinray tagkasar kayaw. Jak nga rod pa'y nakasagana mo. May mayat ti single tanawaya ka kanayon. Nay, isulaki didaytan. Henry, si kaka didaytan, my love. Why, my love? Ay, mabit lang! Umayan, my love! Ano, sampal na to 5 gasol Sa awan mo, nabatin ito sweldo. Kakapay kami na amang inang ko. Kaya katang na ito si Daenda. Anya kamutan, ninamnamak pa'y mga ruta 2,000 nga itanmukan niya. Pasensya ka na talaga, Mileng. Basi mo lang kami ti sweldo. Kas construction worker. Mawan ano kasta? Di nakgaya masuportaran no asawaan nak. Mala, yag mo na itan. Agawid kan. Ha? Agawid kan tanay, si makit ti ulok. Kaya't kunti matorog. Ano yan? Hello, Manang Dominga. Ang daak manan. Ha? Ay isumrek ka hinray. Ada ka din Mileng? Ay wun, ada iti silid na hinray. Mabiit lang taya ba? Ang yaman na.
manang, ibagam ka ni Henry, tawa anak. Anya, katno imbagak nga adda ka dito'y silid mau. Ay, si kanti makisarita kang kwana. Si kaman lati mang ibagan na jak kayaten, tay break kon. Apay aya. Ay basta, awan na pinta sa masakbayak kang kwana. Adamo imimo na. Anya, Ala naman ang kasarita mo. Ibaga madya ko na yayaten. Apay, agas na ni ibang baga, manang Dominga. ay, kastamot nga timbagan ni Miling kanya Kenray. Di nakakano kayatan. Sumapol ka kanon iti sa balay, ngagbalin anubiam. Sakit ni Barokong ko, manang. Gusto matutulog. Isakit ko lang at isakit tinaim ko. Manang, ada kadwa kasi mangpet ni Insyong. Insyong, iso ni Manang ko Dominga. May mga oras mo, kabsat. Ay, kastamot kabsat. Ala, sumrek kayo. Kamon, darling. Sumrek ka dito'y nano mo abalay me. Thank you, darling. Nakasapol ka man adagusan iti kasukat ni Henry Miling. Kasinsina yula iti kalman. Ay na, di nakmut padaksan iti sango tinubyo ka, Manang. Anya kamutan. Ay na nasaysaya at numaamuan na tagpaiso ading kaw. Itatana sa papay. Amum anya kabsat. Playgirl to'y kabsat kaw. Awan bumayag anubyo na. Amangan no agbabawi kantaw. Nalaki din. Ingkagluton, Manang. Tamangan dito'y ni Insyong. Kaasimat ni Manang mga glut-luto. Katulungan, darling. Baybayam ni Manang ko. Narwam day tangag loto-loto. Madlaw na singpat ni Manang mo. Una, oray ungong takno kwa kakabutang nak. Kaasimat amiling. Manang mo, ungtam. O may kagit din, tayo tatulungan nga agluto. Ay, nasaanan? Kabailan na day ta. Shaktibus dito'y balay. Anya? Ay, makaininumak iti juice na lamis. Wano ice cream ko ma. Awan nga min karga ti ref me. Gumatang ka man. Nag-Diyos taman itayan iya ili. Agdanom kamot Anya matan, makaumang nga rumot ti danom. Mayat ti danom. Jak manganan, awang ganas kon. Nakayulatan ti mangan. Tulungan ka nga agluto, kabsat Dominga. Ay na, nalpasun kabsat. Masyanak ngamin kan ka, kabsat. Aglingling kan. Napudot ngamin kabsat. Kung nakatulungan na ka ni Miling, masadot ka numat. Day tapay mati ko na mat. Sadot day takabsat ko. Tumulong laeng no adda kayat na. Anya? Una yan. Nadlaw ko nga ron, di kinasadot na. Naglakapay nga agpasugnod. Kasta nga ro, ti ugali na. Sigurado, no adda di na magustuhan kan ka, i-break na kan. Naupayak iti nakita nga ugali na kamsat. Ha? Unak no nasing part ni Miling. Ngamsal mo gayam. Isuan na upay ako. Nang runakit ado, dagiti makikita ka text-mate na. O dak lang arudo na numila. Ngam adda pa'y la text-mate na. Naupay akong ginkwana, Dominga. Manungay tinaglakwa mitimulam alaya, Insyong. 30,000, Miling. Wow! Ay, mangtad ka mga ruduray kinsimillaan. Alan gumatangak man iti cellphone ko. Padasak man tag cellphone iti touchscreen. Tap nag-video call tanto. Hay. Ag-video call tano day tag digo sa kaya mo. Bastos! Bakatan! Nay! Kapapanamon ngayon siyang! Ay! Pinanawan nakmatan! Pagmeriendam Dominga. Ha?
Nay, Ah, apay nga ikanak iti kwarta insyong. pag merindam nga rodo. Baratom kanyak, ta chimambaki ti presyo ti mulak alaya. Ha? Ay na nagsayaatan. Ay katagyaman Walang kantis kayo, adwa! Ha? Walang kantis ka, Insyong! Katsika mamanang, aga-agaw kay tinobyo! Ha? Ay, Allah. Anya ka din day nga ibagpagamading ka. Isumatla din na kikanensyong iti kwarta ta si kateke ka na! Nay, anya nga. Insyong! Ibagam tagpaisaw! Crush mo ni manang ko niya! Ah, Agsao ka! Crush mo ni manang ka! agbrektan, miling! Anya! Adon, tinakaupayakin ka. Isumag sinatan, yak kaya tugalim. Awanan kay tipan! Anay ko. Kalpasan ti amin! Kastalaka-lakanakan ka ti panangisinam kanyak! Awan terumban, nga ikamat mo kanya. Taawan na pasama kiti nagbagtang tamiling. Isumag sinatan! Napuskol kay di ti panagrupropa ma? Sikapay mo talaklakayan ti mangisina kanyak! Ah, puskol roba! Puno, tiatab ni Miling, tuminga. Kras ka? Kinsaan la dayta? Magayata kong din ka. Anya. No aklunan nak, ikalay sa kadagos. Insyong, por delikadesa kumamot Sumapul ka laengen iti sabaling nga armam. Saan na siya? Ta sigurado asaan na taasardengan a pagsasawan ti kabsat ko no bilang laeng. Aling mo ni Miling, naturturay ngamsigan. No isudag balin alapod iti panagin na yata. Agtaray talaangin, Dominga. Anya. Ay atun ka. Sambutong tati banawan habang si bibiyag tabay. Malay mo, ang mga numaka isang butapay iti siyang mga anak. Ha? Si kakit di mat. Tila ibagbagam. Alamat rin ha. Sikat type ko. Sikat kayat kong asawain. Sikat kayat ko pangirimitan to iti mapaglakwak iti layakas kadamula aparyakan tarong. Ay, insyong. Uwan ko na mo na. Ay na, mabayang ka pa ilang mag... I love you to. Kunam ka din, Dominga. Malaman laengan. Wanan, ay ayatan kan insyong. Oh, ay na, magkan ka, Dominga. Ala, hinagkanak mo tan insyong. Kanya pa'y ngay, nubya ka nga rodag. At danlisensyak ang mga kingka, Dominga. Ay ka, nasaya at nagkasar kayon kinensyong manang. Ha? Saan ka nga akong at Mileng? Saan? Apay ko mga agungutak. At damot din kasukat ni Insyong dito'y posok. Ha? Ada-adagaws? Kawan na! Apay kapoy. Maapil nga minto'y kabsa mo manang. Isu nga do tagrayo. Anya? Ay, wanggayam. Didak pampanawan ano malpasan ti kasaryo kan ni Insyong. Diyak ka ba lantag may sa dito'y balay manang. Isungag talinaan kayo dito eh. Diyak kaya tapanawan dak. Ne, si kaman taglutong darlain. Apay, napanan di kamsa mo aya. Ay na, napan man nagbulak-bulan Agsusukat gaya mo talaga tinubyo di kabsat mo. Naimbag tayong break ko ide. Naimbag langit eh. Tasa nga iso tinasawak. Dab pa ako matibabawi itan. Nga pwede kasjay nga ramin na. Darling, ay, sus. naimbag lakit tinta nakita ka, darling ko. I love you nga talaga. Ala, aglisi ka nga rutan. Taituloy kunti agluto. Nakarakob ka manan. At data dito'y kusina. Nay, apay analiday ka, ading ka.
Jay awanan ba inala kay Philip, ah? Luklukon naklagayam. Kuna na siya klaang tinobya na. Saan mag... Ha, kunak man no ni Andring tinubyong ita. May sama day jay nga Andreng. Insukat na kitibak-bakit ngam siya. No kasta, pinaggidan mo ti dua anubyo Mileng. Uwan manang. Tapang paliiwak ko man no asino ti matino kadakwada. Taiso ti pakiasawaak. Ngam nagindan damot na nang i-break kaniyak. Anya? Ay, apay. Ti kunam nasaya at ti kastangar aramida, Mileng. Paggigidanam dagiti nubiyaw. Kaya't ko kumangaroden ti makiasawa tao mapalakan ka manang. Ngamin nakasingsingpot ni insyongkan ka. Ngamin break dakmatan. Iso nasakit ti baro kong kumanang. Naimbag ka pa ya. Apalan ka unay. Nay, si kamot taglablaba, insyong. Ay, wait, Miling. Masyala kinimanang mo. Yak kaya na mabanlaw. Ay, naimbag pa'y ni manang ko. At damang ilablaba iti bado na. Ilutlutwam pa yan iti kanan na. Kanami na natrabaho dito balay. Sikan ti mga raramen. Lab na lab ko ngamin ni manang mo, Miling. Iso ano mabalin. Yak kaya't ngagbanlaw. Ay, insyong. Di mo't. At dabalo akabsat mo. Ningay ading mo amariyo. Well, nangasawa na. Masigugan niya sa kawana. Ay, sayang nga ruda. Aba iya. Ay, kwa. Ay, awan, insyong. Manang Dominga, pakibagam mamagkininsyong tay laban na dagiti murang ko. Nagsaki nga mintisikat ko. Tanya, ay saan Saan mo't ababaunan ninsyong dito'y balay katating ko? Kun mababain akon iti asawa. Taison tag trabaho dito'y balay. Mailaklak am kalangarudan nga ilutlutuan na. Paglaba umpay, saan mo't tan amileng? Ha? Sumapul kamot iti asawam anasingpet ken nagagut. Saan ajay asawak ti babaunem? Takababainan ken kuana ading kau. Ay, di nakikid adi Ang ginantil mananda manang Dominga kan insyong. Ay, kano nga tamat aya makasara ka kitikas kaninsyong. Sayang, pinaluspusak nga mininsyong idi. Siya kumatikikikyan na ita. Ay, hindi manakman. Awan katakunay na ikaw abumakit. Kukwaklatan ti mapapal kini manang ko a Dominga. Akas lapay kit din pagimuna kon ti kabsat ko. Tasyak matim mo na anobya ni insyong kinunkunak iti bagay. Katgapo iti dayta. Inkadang ko tilimasin iti pagnaadan. Tama ditiriknak nga umapapalatan kadagiti dua. Alakastan, to'y pagayam mo, Miling. Pasensyakan iti dayto may bagak pagayam Miling, Angam no nagsingsingput ka kumangamen iti kalabas, nalabit nakabukal ka kumamot iti bukod mo a pamilya. Isu nga anusam ti bunga ti aramid mo. Talaga kasta. Noan niya ti mulam, isunto ti apitam ko na dangaraw. Ang mala, ure no kasta enjoy lata. Enjoyam tinabat-bati pa'y panagbiag mo habang napigsa ka pa'y. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Miling. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Rumwara kaon paran, nakagtrabaho. Ewan bakit?
Hey, bagay kumutlaang to'y badaw, paran. Day to'y short pan, kan tube ko, kita man. Ah? Ay, uwan, bakit? Bagay mo. Thank you, paran. Sige, papana ko. Tanay, aldawen. Aginaw kan tunwan, kan aglaba ka, sakbay amapan kay jay talon. Naawatam, Well, hindi matungpal. kan agdalos kan tuman dito'y balay, tapno nadalos sa sangputakin tun malam. O sige, ariglado ba kay? Tungpalag amin, abilin mo. Manang Jenny, saan pa'y mutlaan ng lukat ni Nanang dita pwesto na? Huwag nga ron. Naladaw la siguro Inawagak ni Tatang, kat kunanamot anasa pa arim mo rin balay da. Kastaya. Sayang ti mapaglakwan na ano di pa'y lamang luka. Ay, huwag nga ron Sapay na pintas tayan ti pwesto ni Nanang aglaklako itinatangkan prutas. Tamis mo adalan ti ayan na. Wen nga rod, sana kas dito'y pwesto ta, medyo na yun nagbasit. Sa bagay, madasukit Sumarot dalat ta dito'y ano pa. Sa bagay mo kit di Nanadahan ng lukat kayo mo gaya man, anak ko. Ni, andan ni Nanang. Ay, itay pa yan, Nanang. Ape, anala daw kayo. Ay da. Ada nakatakta kiti dalan. Ada laki na sarita ka kumarek. Manglukatak mo tentanay adu gayam ti tao ita. Nay, unay mo ti kasta suot yun, Nana. Ay, didak ba nun pakibiangan si Kalisa? Mind your own business. Dagaang anak, isu anak suotak iti kasoy. Isu baybayan da, kwine. Ginay, anyat si daan yaw inton rabi ay. Gumatangak to ni Tibangos, ta isigang kuman, Nanang. Ay, ilak amyuman jay amayaw iti si daan na anak ko. Marabi anak ngamin nga agaawid. Ada pa panak. Papanan nyo manan aya. Ay, adala ka sarita ka tao. Napatugabanag ti pagsaritaan, may. Anya? Win, iswa padigwan yun tuman jay amayo iti si daan na. Tapno saan akasla na kaasay ijay balay. Oh, adto ti sidaan nyo, Tatang. Mangan kayon. Agyaman anak kaw. Urayak pa di inayaw. Ta agidan kami amangan. Ay na, marabyan ka nung nga agawid. Apay, di na in-text ka na kayo? Hindi. Saan may? Mangan lakit din itirwarday jay. Iso mangan kayon. Mabisinan kayo lamang uray kan kuana. Sige nga ron. Ang madamag ko man, Tatang. Apay, kanayon ay marabyan nga agawid ni Nanang. Manmano nga agawid iti nasapal ay jay. Papanan na aya? Mapapan ka no iti balay ti kumari na. Masapsapa rumwar sa marabyan nga agawid. Awan pa'y inananan. Inaldaw amang lukat at pwesto na. Anya nga inaldaw? Kuno dapat tayo aldaw sana mang lukat iti pwesto na iti palengke? Anya? Inaldaw mo arumwar. Saan ang matatao dito balay anak ko? Anya? Kunak nga ron nga ginanamay. Sayang ka no taldaw. Ay, kuno dapat tayo dua aldaw sana ng lukat iti napanalawas? Anya? Napanan na nga tanga iti daytang aldaw. Diyak ka mo anak ko. Ay, tinasaya at palutputin nyo ni Nanang. Kananawaan nyo man iti kasjingar aramidan na. Di pa nagbadbado na. Nagkikiting. Bastusin pa yan dagiti lalaki di palengke. Ngamkas lakay kayat namot. Bayam ano kas jay ti pagragsakan na Jenny. Apaan nagnupakibiyangak. Anya? Patpat gag kinayaw. Numabalay. Dak kayat nga aga pa kami anak ko. Ay na, pampanoy-noyan nyo ngamin iso akas jay. Barang da kayo tidanggan na Ay na, di nakmula denggan dinayaw. Katungtan nyo nga rod. Kilgaan nyo tap nagbutang ka na kayo. Saan Dak maaramid dito Jenny. Dak kayat nga aga pa kami kininanang mau.
Mano may tinaglakwam ita, Nana Jima. Nanakalaan na kanyak. Jima kunam kadilatan. Nabayagan nga ag day-data. Ang nanapay na ti awag mo kanya. Anya nga rudti kahit mo ayawag ko ka. Panagrespeto lang mataan, Nana Jima. Ay, awagan na kiti, darling. Wano loves, wano sweetie, kasjay. Wano, babes no iso. Sana makadlaw dan ano kasta tiyawag ko ka. Ipulong datakin nila kay mo. Kahit mo nga ron, nga idarum data ti asawam. Limod lang ti relasyon ta. Iso adi ta ipadlaw, Nana. Awan mo't makangag ka data dito. Dudwata mo dito'y hotel. Di mo laam mo ang mga no ada CCTV dito. Nariga to. Iso Nana kumalatan tiyawag ko ka. Okay? Ay, sige garod. Sikati makaamaw, Roland. Mano tinaglakwam ita ijo pwestom, Nana Jima. Jack pa'y binilang. Iyag mo, dasyak timang bilang. Aday ta. Wow! Naglaing ka mo tinaglakaw. Siyempre, Ay na, kaya't kang agkan. Mabutengak. Ha? Kanya ko matipagbutngam. Ang mga nood na CCTV dito. Kit makita data. Narigatan, Nana. Hay! Agsaysayang talaang iti kwarta. Kanayon tang ag hotel ngam ultimo ag kabuteng mo may. Ay, awan kaste agsigurado, Nana Jima. Madurmun kan sama ngamin kanyak takas lalola na. Ay na, di ka agsasaw iti kasta. Tawan kinapod mo dahi tayo bagbagam. Inaram ka pa nga ron, no, kadurman ka. Ang moment nga ay-ayatan ka, Nana Jima. Ay, kanayon mo nga ibagati kasta. Ngam di mo pa'y pinanaknakan apulaos. Anya pa manaknak ayat-ikayat mo. Kanayon mo ti panagkuyok sa. Alala, bayamon. Hehe. Arakupin ka mga road, Roland. Sige. Mabitla nga. Taidipag ti silaw. Taure ada CCTV. Kat saan ta makita nga ginarakot ta. Anya? Bakal, pumimpintas ka mal. Ay. Kastaya, paran. Ay, kat agyaman nak, Umubing ka ba, bakal? Ay, agyaman nak manan. Ay, gagangay na. Kasta talaga, no inspirada utimay sa tao. Agbalin blooming. Nakapimpintas ka nga ron. Siya nga asawam. Yak pa'y masangon tagpapukis. Gapuitik kinabisik ijatalon. Mala, sana balitan napintas to'y asawap. Nagitikit di mulam, tiinto na rem, paran. Bayam asyaklatan ti agpapintas. Manang Jenny, at manin di lalaki akanayon ang mapandita pwesto ni Nanang. Aywan. Sino nga ta talaga day ta lalaki? Apay akanayo na mapandita. Diya ka mo Tati amok idikot customer laeng ni Nanang dayta. Gam, pasaray agtugaw maten. Wan nga ron Mabayag nga agtugaw dita numapan. Wala. Sino nga tangay dayta? Ay, tinasayaat. Urayan ta ang makapanaw ti lalaki. Satan to kasarita ni Nanang, Lisa. At daw ting mita kadagiti barkada, Nana Jima. Ha? Ke papanan yung Roland.
Mapan kami kano ag beach, nana. Na, kastaya. Apay, saan mabalin sumurot mo't dagiti partner yaw? Ay, saan? Saan, nana? Ngamin, for the boys lang dayjay nga outing, Ming. Ay, Baya, ayun doon maminsan. Duwatang ag-outing. Mapantay iti adayo aluga. Tay awan ti makamam mo kadata. Tapno nawayata nga ag-holding hands. ay, agpaisaw. Kano nga'y? Into na da kwartam, Aywen, awan kwarta kabalunag, Nana Jima. Agbibingay kami ngamin iti magastos. Sige, taikan ka. Oh, ato'y 3,000. Balon mo nga ag-outing. Nayuna mo talaan. Anayam 5,000, Nana. Anya? Alam, nakapimpintas ka ba yun? Isu amayin inlabakan ka. Kapo iti kinasimpot mo kanya. Alam na, Nana. May sapay. Hey! Inagkamot ng tidakulap kurulan. Amangan no, nakita dagiti anak ko. Saan? Busy da nga, aglakla ako, Nana. Tanda ti panagayat ko kan kanayta, Jima. Amaw, nakaragrag sakak. Nga uray ti dakulap kula ang ti agakam. Kat umdasan apakaragsakak tay tarulan. Gapo, talab na lab ka. Alam, anay yung 5,000, Nana Jima. Sige nga, Rod. Mabalin ka, day. Jima, kunamlatan kanya. Ay, di na kunawagan itinana. Sige. I love you, Jima. Alala, sige. Nayon na kunti kwartam, Roland. Aglakla ko iti pipino, dayjay. May agsingsinger. Ipaw-pawit na lang ngamin, tila ko na. Kanayon nga may agsinger. Ta installment kat nga road, ti pamayak nga agbayad. Tadyak mo't maigulpay mabayadan. Kabayadan yung aminan Kurang mo nga road ti kwartak. Mano ay tabak-apak pailaan. Ay sadan, anusan na ati umay agsinger. No sana makaanaws, o di itod na iti sabali ti pipino, wala ko na. Anyat gatangam dito'y mall, manang Jenny. Tayman ipagpagatang di ka anakam nga usaran da iji pagadalan da, Lisa. Ani, bantayan na kita nakta. Penak bumatang iti tsinelas ko. When, honey? Ha? Manang, mabigbit mo dahil siya lalaki. Dayjay matay kanayon ama pan iji pwesto ni Nanang. Wan manang, adagayam anak kanasawa na. Uwan nga ron. Nala, mapantakit din. Tanih maluman. Ipasyar namot siguro ti pamilya na andito'y mall. Oh, anya. Umdas ka din day ta 2,000, Roland. Uwan, Nana Jima. Agyaman na ka. Na naman na. Ay, Jima gayam. Agyaman na ka. Ay, adong tinaititid mo akwarta kanya. Jak amo no kasano ang makasubadakin ka, Jima. Bay amday ta subad-subad. Roland, at ta ibagak. Anya day ta? Kaya't ko na sinaan ni paran nga asawa. Anya? Abay ngay? Inja nga ron ay ayatunan. Sus. Inja kayatan na makita ti panagrup-rupa na. Isu nga, apay no, mga bangtan iti pagnaedanta. Anya? Wen, oray basit la kwarto. Basta adda pagyananta. Kwa. Mabalin lang tamot, jak mabalin ti maturog iti rabi iti daus mo, birukan nak ni Nanang ko, iji balay may. Anya? Sarungkaran ka lang, iti aldaw,
Ngam nurabi, jak mabaling ti maturog iti dagos mo. Ay, okay la tamot. Basta inaldaw ka amapan iti dagos ko, wine. Well, ngam malum ti umay ko. Taos tunto no agdan koleksyon mo iti pwestong. Sige karon, tas sila ako di paran. Ure di mo sinaan mo takaasim mo di lakay. Ay, basta sina ako. Upay kaya ka sa kibagbagam di mabakay. Awang mamok ka nagbasulaking ka. Basta agsinatan, tanagbaw-bawon ti panagayat ko ken ka, paran. Sa nabali, talakay ken bakitan. Itid maun ti wayawayak, ta itid kumatan ti wayawayam. Ni iseng nga ex mo, armamanan no kaya mo, tapno quits. Nagsakit na ito ng aramilong kanya, di mabakay. Awang mo nagbasulak keng ka. Nakasingsing po ito, magkeng ka bakay. Ay basta agsinatan, suray. Nga sanin nga agbalew, ti panggedeng ko. Anya ka din day tangararamidan nyo, nanang. Ape asinaan nyo ni tatang. Una, tanauyong kanyak, kabkabilon nak, bugbugkawan nak, kan parigatan nak, itibaon. Sana kasta ni tatang, nanang. Tikunam ngam di yu lamaw. Di yu lamaw, ti kinaulpet, ti amayaw, no awan kayaw. Ay, naulpit ti amayo kanyak, jaklay bagbaga kada kayaw. Itala amay bagak, tadyak ka maulanan. Isupag nga siyaw, tadidak pakibiyagan, niti kayat ko nga aramidan. Kayat ko mo ti agbalin anawayahan. Gayat ko ti agbiag nga agmay-may sa anak ko. Jakpat siya na maramid ni tatang ti pagpabasol ni nanang manang. Uray siya kalisa. Ay, jackpot yun day ta. Manipudubing ta. Jak na puutan ang kinabil ni tatang ni nanang. Wan nga rod Dinto pa'y ungungtan ni tatang ni nanang. Ay, si puta man agsaran ni nanang di tapwesto na. Tagsarata matan. Ha? Apay manang. Surutan ta ni nanang iti papanan na. Di na kayat ka ngay bagatayan ti dagos na. Isasurutan taman iti liman. Manang, ilalaki akanayon amapan iti pwesto ni nanang. Apay nga da dito'y day ta lalaki. Ay, aglamang taa. Di kakpakpakita, tapaliiwan taman ida. Wan manang. Simragan iti balay simrakan ni nanang. Oh my God. Ang ginayad ta amapan iti ayanda. Ala manang. Huston samot ti atap ko nga da relasyon da ka ni nanang. Ha? Lukas ta. Agpada ta iti atap, Lisa. Diyak lang bagbagakan katawan pamanagnag ko. Ay na, nadlaw ko daytan idi pay laeng manang. Kat ita, mapansamot dun ti atap ta. Agpayson samot manang. Rulan, adda tao. Mabitlaeng indaklo ka tantiri daw. Ang mga numakita dak dito. Paglumaka ngay. Ha? Uunan niya. Kwa, sumiro ka pa ilaeng di ta sirok ti kama, Rulan. Sige. Apay aya nga ipilit yung nga adda kadwak a lalaki, kaawan ko nakmait. Kas makita yung mait, agmay-may saat dito'y daguskaw. Nakita mi nga ron asimrak dito di bagbagayo a customer yun, nanang. Wan nanang, naglawag ang nakita mi. Isu adi kay kuma naglibak. Ibagayon ti agpaiso kada kami. Hay, At da relasyon nyo iti day di lalakyan niya, nanang. Mala, aklunog man lati agpaisaon. Wine, pudno ti atapyaw, ada relasyon may kanirulan.
Anya? Saan kumawa at ila ibagbagam ana na Jima? Pasensya kayo, no naglimbang ka di sirok ti kama. Diyan kaming kaya't nga da makakita kanyak dito. Kano saan apod mo ti ibagbaga ti inayaw nga dan relasyon me? Na! Apay nga yakas tamot ti ibagbagam rulan! Agpiso may. Aggayam talaang nana. Pudnaw ngagkuy-kuyog ta. Ngam awan aramidan ta. Ultimo holdingan sa ditar aramidan. Apay nga ron nga da ka dito eh. Wen, taad da utangal kininana Jima. Wen, aklunag. Adon di na itid tinayo kanyak. Ngam bayadak no isot kayat yaw. Ay, apay nga yakas tamot ti ibagbagam rulan! Hinayat ka pa'y mo nga raw diti kastaunay. Sikalaang di mga yaat kanyak, nana. Inalaang di pangibilbilang aking ka. Ina, Anya? isuotap no di mo magkungkuna. Sige, bayadak, nagiti na itid mo kwarta kanyak. Kit apaman ang makabayad aking ka. Sana kung nagpakita aking ka. Anya? Kunana abaraw, gamadamo gaya masawan na. Nagpalilaw kiti dayjay alalaki. Ala. Pagnak yun daytan, anapasamak kada kayo. Di kay ngamin basta mamatilatan damang pasablog kada kayo. Agpakawan kayo kanitatang. Babahin ako niti abayaw anak ko. Awan ti rumbang apagbailam, di mabakal. Kaming mapakawang ka. Saan ka akagura? Tamok, anak ko laapan laang ti panunot mo. Ayatang kalata, bakal. Ang yaman na para nasawa. Pinakawan nga rod ta amami ni Nanang May. Kat naurnos damanan ti bagbagida. Naragsak kami tauray kaskasanaw na isublimat laang ti sigod a kinaragsak dagiti dadakkel May. Naminsan laang nga nailawan ti Namay kat di nan inulit dayday nga inaramid na. Alakastan ti pagayam mo, Lisa. Ay ka nasaya tunay ata na urnos matlaang ti amin kadagiti dadakkelyo. Anya nga ikat nakulapan mo nga rod ti panunot ni Nanang yaw. Nabulsag ka na yata ko nada. Kat dandani na pa'y sininaan damayon. Gapulaang iti dayja alalakay. Nga uray kwarta laang ti habol dayja alalakay. Alilata. Lab na kanulata. Tinasayat, nagsinadamot lang, kat naurnos ti amin kadakwada. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Lisa, dito'y darama tayo. Manang Biyana! Nay, papanamanan ariyan. Inaldaw ka arumwar dito'y balay. Inak man nagpariband nanang. Agkulkulot mangaminan ti buko. Kaya't ko ti unat abuok. Parlor latan ti papapanam ariyan. No sana parlor, department store. Kanayon ti panagpapintas kan panag-shopping mau. Wen atap no kanayo na napintasak nanang. Kat di nakto isukat tinubyok. Tapno may inila ba kanayon kanya. Ha? Kakaisunabak ng ginubyok. Wine, ngam ado ti mangibagbaga ak kwarta lakano ti kinayat mo itinubyaw. Taadayaw alaklakay ngam sika. Sapay nay, agtutu daw. Asino ti mangibagbagay ti kastaya? Basta kasta ti magmanggag ko. Aduda amang ibagbaga. Uray lakay ni Maxia tagwapo mo't. Ay, apal dalaan kanyak dayta. Siyak ngamin ka ti kapintasan dito'y lugar tayo. Iso siyak ti inaram ni Maxi. Iso nga apal dalaan kanyak dayta nanang. Basta siyak naragsakak. Tabak nang ti pakiasawaak to.
Sa bali manon ta kolor ti buok mo, nariyan. Bagay ko mo lang, Elsa. No siya klamay sa. Mas kay kayat ko dyan natural a kolor ti buok mo. Saan ko a type data a kolor? Makasisira piti mata. Agsisinukat ti kolor ti buok mo. Blue idikwan, green manen. Sa ita, violet manen. Probinsyana ka lang agpay so, Elsa. Barbaryotik ka nga min so di mo amo ti uso. Ha? Ay na, kastutiin ita, Elsa. Awan ka tam moma. Alo, di ka agungat arian. Ibagbagaklaang mo ti agpaiso. Ay, di ka sumanaw no, di mo amo ti uso. Ignorante ka nga min, so di mo amo dagiti uso ita. Ne, di ka kumamot agsao iti kasta arian. Apay ngay nga uyawin nak. Kat agpadatamot la taga-awaway. Naka-boyfriend ka lat adda mabalin na. Kunamutlan asino kan nga agsao, friend. Aggayom tapay mo't nga rod. Wen, tagawawayak, nga mamok ti sumuro ti uso, Elsa. Sana kaskan ka. Ay, tantanangam ti panagsasaw Mariana. Sa nagaputa baknang jay nobyom. Kat lumastog kamutan. Maditi kasta gayam? Kung namatlan na sino kang agsasaumot, Elsa. Kasla damo pagkarkarit mo, mat. Di ta ka malangan. Pero adda ka sa pulam, ibagam lang, ikan ka iti kwarta, Marian. Agyaman nak, Maxi, my love. Ay na, nakasingsingpot ka unay kanyak. Gaputa lab na lab ka, Ariana. Amin na kidrawem, ipakay ko. Di ka kaya tapayan, my love. Basta di nakisuksukat iti sa bali, ha? Saan to, Apolos, Maxi? Si kala ang ti lalaki dito'y biyag ko. Si ti pakiasawaak to. Oh, nakaragragsakak, Arian. I love you. I love you too, Maxi. Elsa, gumatangak man iti mantika, balasang ko. Mabit lang, nana, Oh, atoy, nana. Agyaman nak. Ato'y tibayad ko. Ay, nana. Adaman damagag kada kayo. Makimari tesak man laeng, Apay, nagamamuan da ariyan kanjay lakay anobyo na. Iti kano mo, social media, balasang ko. Ano kasta? Kadagito'y laan nagkita da iti personal? Wain balasang ko. Ang inaklon na mo adagaws. Di na pala nagamamuan na imbag ngam inaklon na mo tayo. Sana bali, nana. Basta nasingpot di lalaki. Diya ka mo Nasingpot siguro Ay, binagbaga mo't jay gayom mo. Bagak, saan nga agdardarasudos. Ang agpakalaing may bari-bar ti sumbat na no datuma. Ala, naglaw kumot nga ruday takan ni Arian, nana. Kaslalim mastog kan timang sit, manipod addan nobyo na. Hay, ngalala. Pasensya amlatan jay gayom mo, Elsa. Siya ko, unti akid daw iti dispensa para iti anak ko, balasang ko. Ada akmanen, Arian, my love. I miss you, Maxi, my love. Ala, sumrakan. Agyaman ak. Awatem na gito'y pasarabukin ka, my love. Agyaman nak, my love. Anyaman ang dagiti pasarabong kanyak ngay. Lukata ba? Tapno maamuam. Madamdaman ton. Aginiliw tapay, Maxi. Ngamin, kailiw kauna yan. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka manen, Sir Maxey. Ay, wala. Kaya't kayo mo't abisitaan, nanang. Ay, wan gayam. At tu'y ti kwartayo. Ay, apay nga ikan nakiti kwarta. Kababain, sir. Ay, nanang. Awan ti rumba nga pagbainan niyo.
ta asawa kung iti mabiit anak niyo. Di man awagan iti sir. Maxi, kunayo ka dilatang kanya, nanang. Ay, Alan, awatin yung ti kwartayo. Masit lang ba nagdayta kanya? Sa balin tumanan titid ko a kwarta kada kayo. Intun asawa ikon ni Arian. anya? Ay, saan, Maxay? Sa anak nga kidaw iti kwarta, akasukat ti panangasawam iti anak ko. Gumatangak man iti karne, Elsa. Anya karne, Arian? Uran niya ditan, basta karne. 3 kilo, tas idaan dagiti aso mi ti daduma. Ha? Ipasidam ti karne kadagiti aso, Arian? Wana, kan 2 sardinas man, tanay bagla pang isaw-sawan day ti karne asidanda. Ha? Ayun na yun. Nagsosyal mo't dagita nga ason. Kagagangay na ata sosyal mga minan ti amo dahil sa... Ha? Ala na, itad mong tigat katangak tagawid akon. Ay, sige. Ang karnit manok ti adda. Nalawanan, 3 kilo. Ado ti bayad ko Inayon mo tay 2 sardinas. Wana riyan, mabitlaan. Ibatik dito hindi sa ngaribo, yag mong tigat katangak na mapanakon. Ala, awan samot pagbariyak dita sa nga ribo, Arian. In purchase ko nga ti collection ko, idi kalman. Kat sikapay lamot ti buena manok kita. Ay na, nagko na nga minaya bariyaam dayta. Saanan? Keep the change. Sigurado ka? Ala, nagdakulan ngay. Ay na, manumot la dayta kanya ngay, basit lang maikisay ti kwartak. Ha? Ala, yung muntigat gatangag tagawid akon. Napudutan, diyak kaya ti mainitan. Sumurot akon ka ni Maxi nga agpasyudad nanang. Ipasyar na kano ijabalayda. Anya? Kahit maturog kay Jay. Kawan Nay, Arian anak ko, kita Di kay pa'y nagkasar ka ni Maxey. Mga no makalipat kayo, anak ko. Ay na, agkasar kamin tumot lang. Di kay ka di madanagan. Tadi naktulokwan ni Maxi nanang. Lakayan tinubyo. Lukwan nakpailaan. Di naktulokwan day chay. Aguray ka. Apay nga yan nagdakkel tabag mo. Bado maamin tilinaon day ta. Nanang. Ay, nukas ta. Agbayag kay Jay. Agyan kan sa mo ijayon na nakaw. Saan? Agbakasyonak lang. Ang makitan to makidin no kasano. Oh, anyari yan? Mapanta ka din? Wala may lab. Ang agtududo pa'y laang mat. Sa nabalit at damo ilugan ta. Nanang, yawid ko pa'y lang tanak yu Tapno, makapasyar mo di balay. Pinuun gayam. At iti kwarta nga inkarik ka na kayo, nanang. 20,000 pesos amin dayto. Ay, saan? Jakawatan dayta, Maxay. No, awatak dayta. Kaslamot tin gat-gatangam ti anak ko, iti kastangar aramida. Ay na, awatin nyo kit din, nanang. Aging titi kayo ba lang, mat? 20,000 daytan na, di upay kaya. Ay, saan? Basta jakayat nga awatan. Hala, Maxi, yigmonta siya ton timangtad kininanang ko. Mabain la amang awat dayta. Agin didi ka dilang ni nanang. Ang amin tunawan ka, kaya't namatlaang. Ato yung tigat-gatangam adanom, Arian. Ay, agyaman na, Kelsa. Ay, sapay agtutudo pa'y lang. Ay, at titibayad ko, kukuha mong tisukli. Ay, katala. Thank you, Arian. Papanan nyo nga. Darling kat ni, nagpiksa ti Tudo. Ipasyar na ka ni Labs ko Balayda, Elsa. Anya? Ay, kano ka ngay nga agawin? Magitan to, Basta bakasyonak pa'y lang Balayda. O sige, mapanakon kat ni. Ang mga ipigsa naman ng titudo. Ururayan na kung tinobyo kay Lugan mi. O sige, bye, Elsa!
Kamo na riyan. Sumrekan dito'y balay mi. Ngagbalin mo tan a balay mo. Wow! Nagdakkel gayam ti balayo, Maxi. Nagdakkel a 2 grados. Ala, sumrekan. Ta, agpaisagana kiti merienda. Tag merienda ta riyan. Alona! Alona! Sa dinutan mo? Apa yaya? Mangisagana ka iti merienda. Tapag merienda ni Arian. Maxi, babaunan nyo dahi dya, bakit? Nagsuplada matin. Ala, di mo ikas-kaso dahi dya bakit? Umay kakitin. Ta agpalas ta pa yung umura sa tanto ag merienda. Mapaani man na nababahay tim sangkot mo. Talagang awan babayin mo, Maxi. Api akas jeti ibagbaga dahi dya, bakit? Napud no ababaunan dahi dya dito eh. Api akas jeti ibagbaga na ka ni Maxi. Kunang matlan asinon amang serser mo itinobyo. Ha? Makaungutan ni Maxi. Asit gak man laidan. Asino nga minday dya bakat? Api akas lasig siguro ang mga papakan ka, Maxi. Di tan pagsaritaan dahi dya bakit kunakmet. Di mo lang pakibiyangan dahi dya. Tingit di may papan ka data ti panunutan ta. Maxi, Umay ka man kit di. Ta kayat kang arakupan may laba. kaano nga ron ngay nga agkasarta? Planuan ta pa yan na imbag ti may papan iti dayta. Tadakkel ti magastos iti dayta. Isuad di mo pa ila panunutan ti may papan iti kasar. Okay? Okay, Maxi. Ay, sika, babay. Tumulong ka mamatiti trabaho dito'y balay. Di ka ag senyorita. Agtrabaho ka. Ni, apay. Asino ka mang manmandar kanyak, nana? Kaya't mo tayo pulong kay ti asawa? Agraraman! Awan karbo nga mamang ibagay ti kasta. Takabit na ka lang ti asawak! Ha? Anya nga asawa nga ibagbagamat? Kadwan mat? Siya ti original nga asawa ni Maxay. Iso di kag balin nga agraraman ha? Ta siya ti kasar ni Maxay. Iso ano siya ti sika? Nasaysaya at la pumanaw kan. Ngamen, ada asawa ti nakirelasyonam. Aniya? Apya di mo yung bagatagpay so kanyak, Maxi. Makawanan na kumano naglibakakan ka. Diya kong pagan ano ni Alona. Si Kate Ayatek. Nabayagan asininaak. Apay nga ron nga kabkabalay kayo pay lang no talaga sininaamon. Iso ti mangikam-kamat ti bagi na kanyak. Kas makita mo't. Agduma ti silid mi. Papanawam nga ron din adito yung balay mo. Ay, dak mabaling nga ramidan da ita. To sigurado adata ti papanawan na no bilang lahat. Hangam, dakdakkel ti karbangam iti dayto a balay ta lalaki ka. Iso ti aking balay iti daytoy aryan. Ha? Sigo din abak nang nalona iti balasang pala. Katsakbay ang nagasawa kami. Naipatakder nan daytoy a balay. Anya? Iso nga alusan tantag na dito'y arya. Talo awan ni Alona. Awan pag naidan ken kwartata. Anya jay kunam. Ulitom man, arian. Ni Maxi, adagaya masawa na nanang. Anya! Ay, kuna kun kay. Eh, damo pa ilaapan nakakita ken kwa na pagdwa-dwaanan tilangana. Sinaab nga rudan. Nanang, Di kan makisinara kiti dayjay amaksay, arian. San ko ba natangken ti ulam? anyalangan nga iti ibaga dagiti tattao no sinaakon. Nakarkaraw ama chismis ka no di mo sinaan da dya tao. Isu sinaamon, itatana sa papay. Nanang, total saan mo't gaya mabaknang? Diyay mo't gaya masawa na ti baknang. Mayroon ranod lang. Di nakbasta masinaan arian.
Adon tinagas-gastos ko ken ka. Sa ita, sinalak akaslaawan anyawan na. Kasano? Inulbudan nak. Di mo imbagang at dagayam asawam. Basta man jakon. Sardangan na kon. Pinapanaw na kon ni Alona ijabalay na. Iso adatan ti agdan na. Ag naidta ijabalay nyo. Ay, saanan? Tasan ka na paganano? Anya? Ha! Nukas tangarod. Bayadam amin. Aginas gastos ko ken karya. Oh, adto ti listahan. Na? Anya tinlis-listam di tangay? Listahan dagiti ginas gastos ko ken ka. Oh. Tinutal ko maten. Kita am ti total na. Nagdakkelan? Talaga dakal. Bayadam data. Taday talaang tinamnamaag apang rugyak. Ta sininaan na kon ti asawak. Anya? Nagpakpaka si akin ni Maxi nga iniinota kabayadan ti kwarta nga iniintad na kanyak. Kat iman nugot mat. Kat kaasi na, nabayadak metlaeng, apaman na nagtrabaho ak iti may sa grocerya, kas may sa sales lady. Kayat ko nalipatan tinapalabas, nga may palagip metlat ta kanyak. Kat ita, adamatan bukod ko a pamilya, kat liman dagiti anak me iti asawak. Alakastan, to'y pagayam mo, Arian. Nalakit, paset, tinapalabas ako na da pagayam Arian. Tinapatag, nagbabawyam dagiti nagbiddutam. Katita, naragsak kayo na sa nga pamilya. Pagyamanak ting ka pa nagsurat. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Arian. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Ay, muna yun dagita tao. Nagatidug maasin na ay daytan. Naggapo man na ya. Ha? Magibabain dagita kapag yan. Ibabain dati apelido may. Apay man na ya. Che putot ni kabagis ko Sini ko ganda. Ngam intarayan tinakasikog kwa na. Anya? Nagloko mo iday jay alalaking. Huh? Jay ko hindi mo kaanakak Saan nagpampanunaw? Dayta ka nga men tabarkadista. Bulak bol abin na babayan. Alaki, inya nga raw, talaga kastaa. Ha? Kas jay man jay kabsatnan. Mangibabain na gijay tao. Uray kumano saan da nga apelyedo ti apelyedo idi balasagak. Mangibabain na gijay akaanakak. Ala, bay amada bayaw ti mang problema iti dayta. Isu pa yung pakariribukam dayta. Kanakak dayjay. Isu adakkel ti karbengak makibiyang kadakwada. Jak kayat ti araramidon da. Ta, ibabain dalaeng ti pulimay. Nanang, nadamag yun ti may papan ka ni Uncle Nardi nga kabagis yaw. May papaniti anya. Binugbog na matkano di manugang na hindi nagiinom da. Anya? Haday, suda man na, tilinaon tingiwat, dagiti marites dito'y lugar tayo. Katuwanan anya pa ngay. Amo yung matan dito'y lugar tayo, lima payag ti daga. Ha? Magnibabain day tao. Kapsat ko pa'y mo ngaraw. Kas jemad nga talaga ti ugali di kabagis yaw. Iso nga ibagbagada nga puliyo kano ti terror. Ay! Di na kiramraman dita. Tasaan nakateraw. Kakaasi ak ngagsingsing pa. Ngam kastaki din ti bagbagada. Ha? Mangibabain to mo da jaya kapsat. Dadaulan na ti reputasyon ti puli. Wan nga ron Ay, wan gayam, ada bisitak no malam nanang. Sumangpat man ni puli di abroad. Asinaw. Jay boyfriend ko. Nay, apay. Sa bali man ti boyfriend mo Carla. Wan nanang, imbrek ko ni Dario. Nagmadi mati ugali na. Anya? Ay, wala.
Anan ti gwapaw no nalas mo ti aramid na. Isina mo na. Wana, uray no masikuga kat jak ikamati si kuko kanya na. Ha? Masikog ka kunam. Wana nang, ngam saan nga balita damot baro nga boyfriend ko, ada mga langon iti si kuko. Ha? Ay, nukas na. Amunan, masikog ka. Wana nang, kat awan na niya man na kanya na, ay ayatan na kanulat ta. Na? Kahit, anyat plano na ngay. Ikasar na ka. Wana nang. Ay, nasaya at anyat trabaho na ijay abroad ngay. Driver na nang. Iso nga tulungan dak nga agdalos iti balay tapnohan nga kababain iti boyfriend ko no may agpasyat. Ay, Pilar, mabalinti umutang. Ha? Ay, una na. Anyat utangan nyo ngay. Asukar, kape, gatas, mantika, ken bagas kuma, balasang ko. Ha? Ay, Nay, Wah. hay, di mo samo kaya ti agpautang, Pilar. kuha ngamin nana. Numabalain, jak ko maagpautangan. Tan nagadupay ngamin ti saan nakabayad iti utang na. Na, apay, asino dagiti adda utang na aya. Adu nana. Adu kayaw. Ay, unay mo daytan. Ta iridis mo pa ita panangibagamay. Apay, dakelao na yun aya ti utang ka. Ta apay masapol nga iraman na. Ha? Basit mo ala ti utang ko Nasurukla sa nga ribaw. Wana, ngam nakabaybayagan da nga utang yun nana. Hey, agtal na ka. Saan asya ti pagpupudutan masingiran? Dagitay dadadakal ti utang dati singiram. Apay, asino ay ti kadakalan ti utang na dita. Ni Berlin akaanakam nana. Nasurok a 10,000 ti utang na. Anya! Ay, naglukon day jay Berlin. Mangibabain iti pulay. Alalala, bayam, takasaritak tuman. Masapol nga agbayad iti utang na. Tapno di na ibabain ti apelyido may. Mangiramraman. Ha? Oh, auntie lang. Nakaumay kayo, Mat. Sumrek kayo, ha? Sanay. Umay ko la ipalagip ti utang mau ijay store ni Pilar. Tasika mo gayam ti top 1 iti utang ijay. Ha? Kano ka ngagbayad? Nagan mau ti nakamarangmang ijay listaan. Sika ti kaadwan iti utang. Ibabain mo ti apelyido kay di balasangak. Nga apelyido ti amam. Nga apelyido mo tain. Kwanti, jak pa'y ngamin nagsweldo. Kababain, tikas na nga raramida ang Berlin. Agbalbaliw ka man, tanay kababain. Ada nasawam, hanggang mangutang kapailaan. Auntie, kita inyo mabasit tanay. Ado, ti maibabain itikas na nga raramida nyaw. Adda kami akabagyan yaw ama ibabain. Inkanto agbayadan iti utang mo. Tapno saan ang nakamarangmang jay apelyidom ijay listaan ni Pilar. Kababain! Uwan, auntie. Mapanak to into nagsweldo Hello, napintasan nanang ko. Ay, nabartok ka man ay. Sige. Padasin nga ang tanda. Agwala ka man eh. Malala, sumra ka nga roden, Rio, anak ko. Alala, umaykan. Saan daro mo anak mo lang. Umay la, dumawat iti kwartayo. Igatang ko man iti buryas. Ha? Ananwam ti buryas? Tarak na nga. Agtarak ka na kiti buryas. Tapno, adan to ilako. Bayadak to malang no makalako to iti baboy ko. Nalan. Kwartayon, nanan. One kwarta. Ikandak.
Uno, buong agtisarming titawa. Ha? Toy. Na. Ay, di mo pidutan day ta batuaan niya kala. Kwarta, uno, buong tawa. Ay na. Anak ko, sige. Mabitlaan ta, ikan ka iti kwarta. Kate, nangalam nga itintid mo kwarta. Ay, tay impadulin mo anya pa'y kuma. Anya, kinupaggatang ko iti grass cutter day. Bayadan nanto kanumulaeng sa Ay. kumbaga na. Agrom na dyan anak mo. Tami nakigawan na, itid mo maamin. Kahit nagdadaal mo nga raw no jak ikan. Nungak dadya paggatang ko iti grass cutter. Bayadan nanto kanumutlaeng intun makalako iti baboy. Ta igatang na kanu iti buryas dayjay. Agtaraken kanaw iti baboy. Patpatsimay. Kasladi ka pala na irwa mi dyan anak mo. Ano mabartag? Tila'y bagbagana negosyo. Ngam awan mo maruglog yan na negosyo. Paggatang na iti arak ko na maa. Ayan tay nobyom ngay. Kuna man no agpasyar dito'y balay. Napuspon, tatang. Tabiglamat nga na-cancel te flight na. Anya, kahit ti amati si Kugmaw, saan na nagpaparing na? Saanan, tatang? Baybayan yun manda dya nga tao? Saan nga balita na singpat mate agda mga nubyok? Ay, alangonan nanto kanu dato si Kuko. Ibilang na nga kaspudpud no nga anak na. Masaya nga raw no kasta. Taman ba no ti kasta lalaki? Kahit anyat plano yung ay. Agkasar kami to kano, ngam urayan mi pa lang nga makapas ngayak Lalaki. Siya pa ila ko mga rog, ta maipatignan to ti anak mo. Lumabasak pa, andi ilang. Ay, mabit man lang, Sharon. Ha? Apay ka di, ante? Ay, pudno aya nga inuman ka na ti pagtrab-trabahwam, ijay ilay. Ah? Wan, ante. Inal daw nga ron titip ko, ijay. Tagalante nga men, dagiti customer me, ante. Ay, apay, awanan sa balay, master kam at trabaho, Sharon. Ha? Ay, bastusun da ka, dagiti lalaki, ijay. Apay, awan dili ka di sa maya. Ante. Kababaid. Si kalat pagsasaritaan ang dagiti tattao dito'y lugar tayo. Beer house ka nulang ti amo mapagtrabahuan. Ibagbagada pa yan na tila pakisangsangwam alalakin iti ayan ti trabaho. Ay na, customer mila ang dagijay, ante. Ay, uray pay, kababain. Apilyedok, idi balasang ak ti apilyedom. Takabsat ko kat nga raw ti amam. Isu adi ka mangibabain, sika Sharon, Ante. Hala, pumanaw kay jay. Ta sumapol ka iti sa bali a pagtrabahuam. Ibagadan tuki, di na pulit tayo tilalakaan na babae. Ay, saan mo't, ante? Basta pumanaw kay jayan. Restaurant ti Sirkam. Restaurant, wine. Di ka mangibabain kunak na Pilyong mo't atay disinti a pagtrabahuan. Tapno di da ibaga asisikaroden ka abalasang. Uray kumano saan ka kabagyan ta. Ayos laeng. Angam. Apilyedok mo nga raw. Idi balasang at ti apilyedo mita. Isu adi ka mangibabain, Sharon. Huwad. Nangag ko amin ngayong bagbagam ijay ka nakam itay ilang. Kahit, anya kumaita, no nangagmaw. Ada problema. Di ka lagbay, di lang pakibibiyangam. Biyag datay jay, inka bibiyangan Nga oray ibabain dan ti pulimay. Ay saan Kas jay nga rod may ti ka naatrabaho. Di ka baybayan dita. Mangibabain nga road. Agduduma alalaki ti katibtibol na. Ibagadan tuki din nga adda pulime ababayadan.
Ay, apaw. Ha? Makauma katinaw. Day talamang tugtog nga kanyak tiar aramidam bay. Awampay na po utak kimampi ka mo kanyak. Kontrabida ka na yun tiar aramidam. Kontrabida ka. Ay, kontrabida akong kunam. Anyan na ya. Kaano nga tayo ang makapanunod sa asawa? Talaga nga takas dyan yan. Di na katan maikatik kinalaing na ang makiblang itipada na tao. Habang buhay nga tamutan akas toy ti akim ko kas asawa. Para anawa iti asawa. Bakit? Magandang. Apa nakapanimid ka di tabay ti tawa? Anya pampanunutan? Ay, Anya't problema ako na. Ni Gina aputot ni kabagis ko amaneng. Apa ni Gina? Hay! Masikog ka no nga raw. Anya? Hay, problema mo ti kastoy. Kasanula nga tanjay sikog na. Anyan tungay, ti ipakad na iti anak na. Kaawan mo trabaho jay nobyo na. Kan nabisyo ka na jay nakasikog kan kwa na. Inaldaw ka na ngagbartag. Anya? No day jay tumuji na nga men. San ngagpampanunaw? Hay, mangibabain! Sus. Ma-stress ak manan no kastoy lang. Ay na. Bye-bye tabiyag da jay. Apay nga min ay atila pakibibiyangan bakal. Dakal ti pakibiyangak. Ta kabagyak na jay, lakay. Anak ti kabagis ko. Apilyedok idibalas ang ti apilyedo da. Iso nga awan sabsabalay. Kay oray man. Adamot dagiti dadakkel na amang problema iti tayta. Hay, sana mabalin na jak makibiyang. Kaanakak nga raw. Jak makibiyangan. Ay, ti dandanagak nga men kadjay sikog ni Gina. Ang mga no agbalinto amal nuris ti ubeng. Ta siyempre, ta awan to ti maipakanda. Ta istambay mo dagiti dadakkel na. Ay, apaw, na yun na ya, apaw. Ilang. Adaw tinaskin na problema am dito balay. Di mo iraman na problema ti sa bala tao. Masurunak nga raw. Tawang pa'y limpyo mo, akakaanakak. Ay, ina, pasig damot amin apapanawa. Nalang! Woo! No! Na? Ay, sige, Na. tayo naksabtan ti anak ta. Nabartek man na si Mangpet. Ay, ina, pawan niya laki. Anya na ya. Oo, na hinday ta nga asawak. Ay, nalae nga bang dilaw iti anak ti daduma. Ngumday mismo nga anak na. Di na mga madilaw lumay suraw. Dito'y ka diti balay da, Carla? Ay, Wayne. Apay, anyat masapol mo iti anak ko. Ha? Anak mo gayam? Parwaram ta anak mo. Tada na patig ngay bagakin ko na. Urayik ni turuar tinalada niyo, ha? Na, sino kaya? Basta parwaram ta anak mo! Awanan kay tibayin! Anak ko! Sus, kabilin damo itong di anak tabakal. Umay ka na, tatulungan ta ti anak ta. Naglukonday ta babae. Sino nga may dahil ang babae? Apa pinaruan mo ni Carla? Kadi mo maam mo lang dyan. Ay, na po. Basta umay ka na tayong tatulungan dyan anak ta. Bagbagaan niyo anak niyo! Agawit asawa! Ha? Nanang! Hindi kaya tasawan da ito'y Carla. Sino da jaya babae?
asawa tinubyok. Anya! Kayat mo asawain. Adda asawa ti bagbagam anubyam, Carla! Wala nang. Sorry. Baka wanandak no nagulbudak ka na kayo. Ay, purjaws. Rumwaran dagiti marites iti babalay da. Ay, umay kan. Sumrektan dita balay. Tarasam! Ilang, agrobot ka. Intagitaan ni Riyong anak tayo di pasintaw. Anya! Apay nga dahi di presinto ti anak ta. Tiniliw dagiti pulays, nagtakaw iti motosiklo ken alahat. Anya! Bakit? Nabalo din tanak ta. Awan maramidan tayo, nakabasol mo't ngameng. Kat nimot Carla. Agpas ngayon iti mabiit. Yan. Nakabalo doon ti lalaki nga nagtalakay. Katimot babae agpas ngaya balasang. Anda nga rugnan. Anda ditan. Awan maramidan ta. Basol na lang nga. Adidamot ngamin. Agpanunot iti nasayaat. Agpadadamot ngamin alasuke. Ayun ay matantigas-gas at dagiti anak talagay. Awampay limpyo mo kadakwada. Isungarod ako na adi ka adilaw kadagiti kakanakam. Wano daddo mapaya kakabagyam. Takas jay ngarod dagiti anak tabakan. Wanad lagay sadag. Nya kun makibiyang kadagiti kakabagyak. Mababaid akon. Wala. Dagiti kid di anak ta. Ti pangibukbukam iti atensyon. Isuda ti dilawam. San ati sa bali a tao. Mainay-nay na paikid di pakariribukam no pakibiyangam amin makita mitaglawlaw mo. Punot ako namlakay. King ado, ti may bagbaga, dagiti kakanakam ganin ka. Taapay ka no amadilaw mo ida. Idinto ta dagiti anak ta. Kat di mo ka no madilaw, wan no maisuro ida. Gusto nga rodo na. Nakaro ka ba? Alabayam, nakto agkid daw iti pasensya kadakwada, lakay. Mababain ako na talaga. Manipo di din, nagbalina na naulimag ti asawak, gaputa na amiris na dagiti madi nga aramid na. Manmano na rumwar iti balay kat sana nakasi ti sigo da masapsapa arumrumwar, amapan makimarmarites. Kat tilangan na po kumitayan ti atensyon na tanapan nagtrabaho ti anak may iti sabali a lugar. Kat da kami ni ti asawak ti mga yaywan iti apo kume. Alakastan ti pagayam mo, Tinong. Pagayam Tinong, pagyamanak ting kapanangibinglay iti kapadasam iti biyag. Kat maragsakannak, ta nagbalbali umatlahang ti asawam. Awam mga min premyo na amapan makibibiyang iti sabali a tao. Ngamno apay nagagut amapan mang dildilaw iti aramid dagiti pada na tao. Pudno jay kunam, umanayan dagiti anak yo a problemaan ti asawam. Di nayunan pay, ta isumala ti marigatan nga agparikot, ti parikot ti sabali. Bueno, papagayam, di taan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Tinong. Dito idarama tayo. Manang! Biyana!